Hulog mo ganaw ani ah. Gidya tikang dia. Agoy yatis. Agoy. Ano na? Ha? Dapat sa India wala. Wala na. Makaon ka dali. Ha? Na may halas na nang. Ayo, Te. Kuan daw Te ba? Ang butilya daw sa kuan ng tatay. Giuli naman to ganina ni CJ. Ha? Giuli naman to ganina ni CJ. Duha man to kakok nga butilya. Giuli na niya oy. Ay, yun yan day. Oh. Sige, Te. Oh. Ay, Te. Oh, Ang ang mangulos daw si nanay kanang bangguran sa Bingala. bako. Wala. Bangguran sa Bingala. Wala na ko'y bangguran ani oy. Ha? Wala ko'y bangguran man. Wala banggura. Wala. Wala oy. Kasi Ano man? unsa na natin kan. Nang marunghumot lagi. Ay. Birthday man gud ni CJ. Nya, wala ko nang imbitar oy kay bawal man gud karon gud. Ang amo ra. Okay, bawal man budlo kay kay secure man gud. Sige man gud. Pero nagdala kog mas dante. Ha? Nagdala kog mas. Uy, Oh. lugar, unsa man to gud? Mukha ka ga? Di man mo ka na busog mo na ni udto man ko kanang tilaw ra ba? Tilaw ra ka? Na. Okay ra ka? Gamay ra ba? Na dali. Dali kaluoy ba sa nimo oy? Nagino ko. Aba. Tibo. Apel pugoy. Guniti. Uy, gino ko. Uy. Apel lang pugot ya. Oh, sige dali. Gamay lang. Nagkao naman mi daan. Di social distancing lang ni para ni masukos si kuan. Eh, bawal ra ba yun? Wala ra ba dyan mo nakikital ay? Wala daw kuno sila ng dito. Dali, sunod. Dalan sinilas ko lang. Hindi ba kayo pag may magkuan kay ang sinilas ko nga wala. Ay. Okay. Ano ni plato dali oh? Nagkuan naman gud ko, naginagmay kay bawal man gud karon. Mo tilar mo kay kuan naman. Lah, nalagi silang Naman lagi ni si Perio lagi diri. Oh, tanawa, social distancing sila. Nga pa kumudri. Jinbay me. Pagkuan na lang mo niya. Mo tilar busog man kay bago man ni udto tilar ako. Sige lang, pagkuan lang. Wait. Ikubag. Ikubag ba? Ikubag. Ay, tanawat Uy, eh. unsa man ang tilaw nga. Namay mga silupin. Ano kung binoong dia kung silong ko sila lagi. Mingaw ba yung god? Di bawal mo god karon magkuan. Nanginana ka. Mingaw kayo. Pagkuan lang mo diya. Sutli na rin yun. Sutli. Ay, kayo mapagduwal ha. Sutli na, sutli. Hinom lagi ti wala lagi mo sounds lagi diri ti. Ay, kay kuan ba ya? Bawal man god. Kuan da. Kameraman god ni Danhi. Ya, suwi man stereo. Luoy man pud kay stereo. Gigutom man daw siya. Lagi naguna tingala ko naguna. Di mo gito busog mo gamit niya. Gisugo mo gud ni nanay ni tatay ta magkuha ka ng kuan baka nang tumbutilya wala uli na day. Nauli na CJ. Nauli naman god si CJ god. Nauli na gede. Pagkaon mo diya. Pilig unod. Sige son. Sige, tanaw sa. Ako to po na. Kuan man tayo ba ka ng... Saan? Wala kay laing bisita lugar. Ang to dito sa kuan ba? Dito? Gawas ba? Wala eh, kamera. Kamora? Kamera man god. Wala man minang bitar bawal lagi oy. Gamay ra Sa silingan wala. Kanila stereo pa nagpalabi-labay. Maulo man punta. Ay. Ang puteryo kinakaplastar na daan. Lagi. Oy, teriya di magduwal. Social distancing mo diya. Kana ginagmay lang. Magduwal. Lami ni di ba kaniyo? Wala. Kuan, lami pinaka ako may nagluto, lisudpod. Wala lagin mo ikotsilyo sa litson te. Tilawan ako ti ha. Nay, basi kikuha na ni teriya taguan sa sulang teriyo. Aw. Ding anong gitinabunan ninyong litson ti?
Kay langaon mong god. Wala nang kuan tabon. Wala nang tabon. Gigi kukukaon ko no ang kuan. Litson, litson ang tabon. Wala nang tabon. Eh, makuha mo. Bisa ko mong anong grind stick eh. Bago mo ko na niyo tugod, tilaw lang ko aning sut. Sige. Sakto sa ni no, tilaw sa amin. Ano mo ba? Asa na ba? Kapo na ko kay ana. Para ni mo, dagan kay ana. Titilaw ra man gud. Kami sa Gamay ra. Dili na mi ite. Diyan mo? Mo balik ra mi karon na taon-taon te. Tilawan sa namo. Kidagkan ling pamayo. Dili, buta ko tibutin Ha? butang ko dito. Kana. Sulod yun, sulod. Beli ka na to karon. Yan sa nila ibo kana kanila. Ana. Timan iya basig natagak na. Dili butang tani. Para dali ra pagdagan. Ay kuante kanang natagak ng guto. Tagak ang di. Natagak ba? Magwa na paganan lingkod ko diri timan. Na gitangag sa iring oy. Tagak? Tagak oy gat. Dugani. Total daghan man ni wa man say tawo mga on karon. Lagi. Tagak din na isa. Kuan. Kanilang take kanil take. Grabe kuan mo isa ra ka plata mong gamiton. Iwaan na, iwaan. Gigi iwa. Nay kutsilyo. Ako tayo magkalabal ka, nagkalisod-lisod naman ka. Kay kanira ti salamat. Kan nahulog man gud. Nahulog ha. Yo, natagak. Ya makasala pag ito dun. Sige na. Balikan na nato na unya. Sabalay na lang may mukhaon te. Sabalay lang me. Salamat. Balik na naman plato. Ilas ka man na. Abin niya na kanang nahulog ning abinig nahulog ni. Kaulaw ra man ka ana oy. Wala manggod abi man kunig nahulog ni. Grabe ka sirok ni almas oy. Kaulaw ni. Koy, mga away ko. Mula-ula. Wala na oy, wala na oy. Ayun naman. Apil-apil ang Halina. Koy. Mubalik pagali mi karon dito kay ana man nga balik-balik lang kuno. Dalin dire pa Para tao ko no. sa among buros, bagong nanganak. Ano tro? Pakuanas buros. Isugo manggod mi niya gyapon. Otot. Ay, ganyan. Kana dia. Wala pa sulan ganina. Ha? Sige lang kutsaw. Oh, ibutang na dia balik na pon. Marok kay danay. Ikaw na sa likod lagi. Ay, nago ko kaulawi dia. Nagdala pa sunda ko ngaway ko na. Sa likod inikwan ba kanang ikaw tigunin sa ako nang iikwan. Malipat na sa tingin. Si kana ay, niatis. Pagbantay lang dito sa kanang kwan. Sili ko. Ngaway ko lang. Sa likod ang uga ako may tigil. Lagi. Ba? Ako Ni, ito. ana magud siya timimi nay nga kwan nay. Wala kita. Nya ana magud siya timimi nga asa di sinangguyang day nga wala man lagi. Goy, ya. Nay. Di koy. Bala ka dia. Kinawa? Wala kita sa dito. Oy, tao. Dali. Pandala man mo din sa ito. Dali. Ibalik ra magud ang plato. Kaulaw niya. Dili lagi. Bumbong nga baka. Timing kay walay. Walay kwan, walay tao. Adia. No, mama dia putangan kilo. Gigi. Sanilas. Sanilas nay. Nay. Sanilas ba? Okay, tao dia. Pag sanilas ba? No. Ya. Sanilas. Sana ba? Ngaway Sanilas. ko na.
Pangahoy lagi kuling kini na kuan karon ulan. Makanan ni. Uy, makanan ni. Mo dinhi. Ni motoran man jani. Hulog mo sa danaw ani ah. Gi dia tikang dia.Agi yatis. Gi tikang. Tine. Pangahoy ra pa ko. Te. Dali sa. Dali sa. Sa man na. Ang ayo daw sa nanay soft drinks. Uy, yatin na. Uy, pagkaulaw ka naman diya. Soft drinks, ay, botilya na lang. Bas, Dapat sundang. mga ahoy manggugod. Iya kung kung kanina ko no. Nako, pwede. Ikaw may sugo na ako. Wala, oy, tanaw. Wala na. Ha? Wala na soft Pero drinks. uy, pagkaulaw ro mga dili mali na ko uy. Pagkaon na lang na rin ang kuya. Hoy, di koy. Ikaw say. Ano ba? Di koy busog man ko. Goy ka sa ligid. Busog man ko mi. Nay, bigto sanay ka nang sakot ni dinan. Agayat eh. Agod na mga diri. Di agi ka. Gigi sakat na, sakat na. Tabang. Ayoko mapiyaw. Agoy. Ano na? Ha? Uy, nabuang. Napay soft drink diya wala. Wala na. Makaon ka, dali. Ha? Makaon. Ay dili soft drinks na may O di ba? pangayo. Di ako giliwat mo katkat gilis. Damay aman ako sundang. Mo mukatkat ka po niya no. Ulit ni Doy. Kaulo rin niya. Luy matagak. Alang. Namang nangahoy ko na. Magkuha na lamig soft drinks eh.